Juan Kapitulo 1:18 nag-ingon dinhi, wala pagayoy tawo nga nakakita sa Dios. Ang bugto nga anak nga anaa sa sabakan sa amahan, kini siya mao ang nagpaila kaniya. So kini nga deklarasyon diya sa bag-ong tugon sa Juan Kapitulo 1 versikulo 18, nag-ingon nga wala pay tawo nga nakakita. Wala pay tawo nga nakakita sa Dios. Kay ang Dios dili makita. Nag-ingon ang 1 Timoteo 6:16, nag-ingon dinhi nga mao lamang ang bugto nga dili mamatay og nagapuyo sa kahayag nga dili moduol nga wala makita. Ang Dios wala pa makita og dili arang makita sa tawo. Ang mga tawo kita nga mga katawhan, mga hinigugma kong makisunan, nagsimba sa Dios, nagalagad, nagampo kaniya apan dili nato makita ang iyang nawong. Nagaingon dinhi makisunan, kaniya ang pasidungog og dayon ang pagahom. Amen. Wala pa'y tao nga nakakita. Ang mga tao sa kalibutan karon makikisunan dili arang sa pagtan-aw kaniya. Kay nagaingon padayon ang pagsaysay dinhi sa Exodus Kapitulo 33 versikulo 20, og siya miingon, ikaw dili arang makakita sa akong nawong, kay ang tawo dili makakita sa akong nawong og mabuhi pa siya. Buot pasabot, kung kita mo tutok personal sa atong mga mata sa nawong sa Dios, kita maunsa? Mamatay. Ang Dios dili makita og tungod sa atong pagkamakasasala, dili kita takos nga makakita sa Dios. Dili kita takos nga makatan-aw sa atong personal nga mga mata. Tungod sa iyang gahom, tungod sa iyang himaya, sa unsang himuon sa Dios, tungod sa iyang paghigugma sa mga representation, mga butang tingali o uban pa nga mga pamaagi, magpakita siya apan ang nakita sa mga tao dili gayod ang tininuod nga dagway sa Dios. Ato bang nasabtan mga kaigsunan?